Next applicant, please. Good morning, sir. Good morning, Doy. Imo resume dire taga Kuan ka, taga Dikuyo, Sindangan. Pila man ka tuig din nagtrabaho sa Kuan, Gmail Builders. Wala man yung magibutang dire gud. Natulog ka tuig o unong kabulan, sir. Taas-taas pwede kang experience day. Nga imo ang ibutang di sa imong desired position kuan man. Driver man imo ang i-applyan. Kabalo rin ka mo drive day. Kabalo naman po, sir. Oh no. Iya ina ko kabalo pero Montigo ra gyud. Kabalo ra gyud. Oh no. Asa man maka-drive kag mga 6-wheelers, 8-wheelers, 10-wheelers. Up to asa man tama nimo ang kaya drivean. Kay sakyanan di sa aning kumpanya dagko ngani. Ay mga 16-wheelers, ay mga 20-wheelers, mga tag-as kasakyanan ba? Driver ka rin na. Ang na-drive pala ko, sir, kay trailer nito kung kanan po, sir. Trailer. Sige, mayo. Okay, so since nakinahanglan kay may og driver din dali, naibakante niya mga pulo kasakyanan, pulo driver kita na. So, hired na ka. Report ko, ma. Ha? Okay, Mr. Rangel, congrats. You are hired. Next applicant, please. Sir, may buntag, sir. Ayun, kontag sad. Imuhang last nga trabaho, wala rin mong ibutang din, Pero, kung tangan sa ako nimo, Ano, sir? imuhang complete name, say complete name nimo, Bansot de la Serna, sir. Bansot de la Serna. Uy, di man maklaro nimo hang sulat diri wala magi kakanig manok nimo agi ni. Oh no. Ano sa man day nakakuha high school? Tama lagi ang dog elementary, sir. Sige nasabtan di ka na. So pangutanon nanti ka taga-asam day ka. Taga Kuan ko, sir. Taga Hagunay. Sityo sa Bayabas, lungsod sa Kugon. Okay, direksyon na to sa kaduhang pangutana. Unsa may katapusan nimong trabaho? Kuan, sir. Kanang boy, sir. Boy. Boy. Okay. Ang kinahanglan namin po meron ng kuandre, boy. So, you are hard. Report ka, balik ugma. Okay? Welcome to our company. Salamat kay, sir. Okay. Ay, sir. Ay! Pwede akong matagal, sir. Ay, ang sama na? Kanang... Bisa ko yung matagal, sir. Dili naman. Kanang ang kuan lang dito. Magpakatutuo lang dito kasi ang kagaling doon. Sir, naman kayo. Usa kayo mga pangutahan, sir. Kuan, ang gipangutanan ni sir sa kuha kay unsad ako na last ako nga trabaho din. Ako siyang gingnan nga, boy. Boy akong last nga trabaho. Mara akong gi-istorya ni sir. Ay, mo ba, sir? Dagang kasalamat, sir. Sige, sir. Sige, diyan ka diyan. Gwapo lang ito siya. Ay! Trabaho rin ang boy. Next applicant, please. Good morning, sir. Hoy. Good morning. Kapasit. Sabi nung ngalan ni nga mura mo di maklaro. Angelo ni, Angelo? Excuse me, sir. Correction lang, ha. Kung sa man? Angela na siya, sir. Angela. Ay! Angela! Sige. Dayon taga-asa masad ka? Ako, sir? Tagakuhan ko, sir. Sitio Gabi, Barangay Bisol, lungsod sa Badyan. Huy! Parehas naman ang mga dahon, sister. Okay. Angela. Unsay katapusan nimong trabaho? Yun na po, sir, ha? Katong kagani, ha? Buhay man to siya. Ako, sir? Bayot, sir. Bayot.